Matahaan na yung tagtugangan. Ito nira. May video kaya nira. Nakapitan mga babae sa sakit, mga batay ng ada macam mau saya kena raga. Nakakatulog to. Jesus, Ginoo. Bakal. Salamat. Pwede kita tira kusina. Bakit hindi mo marasa? Marasa. Busy na. Hindi kita gawas. Kami na naman pala nila. Di ba ito may bahay yun? Lagay. Ito kita takbayan yun. Si. Gusto gulay to toy. Kita ko ba? Bayaw. Ay tagbayaw. Bayaw. Ah, kay busy takbayaw. Pag binirit nga rin. Kaway, bayaw. Live? Dire, video na ini. Wala man din ikuan wifi. Man, parasa. Masarap. Luto na tira. Lechon. Takbayaw ko ito, bayaw. Gwapo na, ang gwapong gamay, no? At ito pa, may pinakagwapo. Mangulit tayo ito. Palipat iban. Makadilat kita kan bayo malo. Adi bayaw, gilabang ko na. Oh. Gilabang ko na bayaw. Pwede na sulutan. Pwede na sulutan. Oh. Oh, kay kuwan mo na ito, pundador. Oh, bay adi, kontra kagap. Ito, roko. Bayaw. Gapong gamay. Kay pundador ngayon. Kadila. Kadila ko ha, takkuan. Di bayaw. Balik ka? Oh. Ari taga aton honorable. Taga Yabong, Samar. Ari ako tagbayaw nga sa. Kita ko kung may naglitsin, no? Kita ka naglitsin, pula-pula. Pula-pula ka ng litsin. Luto na. Tara sa tiyan litsin. Imit ulit litsin ba yun? Imit litsin. Pero mga pula-pula. Crispy na. Daw! Libuta, sindo militsyon, palitsyon eh. Mga ni. Dire, ko content ko kaka YouTube.
Di pa. Awal tak balitak bayaw. Adilad makalit lang kung nasang kabayan pinakamagurang na. Oh, may lechon gihapon. Udah. Ginuutan naman niyo nga lechon. Ha? May na pangayan. Ah. Hindi ka ba yung kurti? Oh. Lechon gihapon. Ano ito bayaw? Luto na. Yot, nagpapanday naman. Nuot lang ko kay makuri pag ginapot ini ako kunot. Ang makakunot. Hindi ka. Oh, islot nga kung ano teknik. Hindi na gandi. Ras ito nga lechon. Susunod pa ni ano? Susunod pa niyo. Oh, di rin na. Kaya kuya ba maglagay? Sakop din kita nga dito. Akong bayaos. Dili. Sabgi kita. Dili ka na bayarche. Ano na bayarche? Teka li. Sakop ako. Oh, ano naman lamisa? Butang na lamiso. Karasa. Iba na ayo, may nga patron. Ayaw na pag-afro. Oh, sige. Ayaw pag ginapite. Kaya na ako. Waray! Ako kan ay ini. Pera na itong lechon sa 2, 3, 4 na lechon. Pagkating puluhan. Aliman, Henry, mga legendary nga mga kuan. Mga taga dindigod. Ay, tay Joel. Atoy, tapis to. Henry. Oh. Kaway-kaway na eh. Naparada na. Nakangarigo. Makalilot kita kanda tayo ini. Pag-aagi ito. Oh. Hi guys. At kita kena. Adilat kita kan kata ini. Waray duay niya bala ini nanti. Rayu ay tira balay gud man. Kami ni nira balay dati. Pare naman awat dito. Teman. Kaya may lechon gyapon. Uy, kiluto na nila. Oh, tutay ni, man. Amo naging kanhi. Ikaw ba? Ikaw, tadi. Hari ka na, kuhaan nyo na. Ini, okay, may lechon. Kada akong itira lechon. Buyag, oh. At tumana ni anak nga junior. Waray Kreslin, umpod na yan. Waray. Oh, di man itanggol mo yung naging kukuha ni Juan. Kada kan kuha ni batang kaya po ka no? Apir. Tanggol mo ito, tanggol. Original ito nga tanggol. Original. Diri ang tiki. Diri. Yung ginanalo kita didi. At naman ha. Last. Penga patron. Oh, ito man sis. Busy. Toy, kaway toy. Hi. Hi. Di pa kini baga nagkikinuha ko pa kini. Tinaw. Bari pera naglechon din eh.
5 naglitson din ko no. Amo lang to. Kuha na la. Sunod na lang ang mga episode. 5. Adi